Nganong ning ingon man ang pulong sa Ginoo nga tinunglo ang tao nga iyang gibutang iyang pagsalig sa iyang isig ka tawo. Nganong tungod kay ang tao ra na. Ug ako ning balik-balik igsoon bisan unsa ka maayo sa tao nimo, bisag ang tao unsa ka kasaligan sa pananaw nimo, mulubad gyud ang iyang pagtagad ngano man tao ra man guna. So kung tao ra na ang imong gisaligan, bisag unsa pa na siya ka maimpluwensya, bisag pwede pa niya mahimo ang tanan tungod sa iyang bahandi, di gyapon ta pwede mosalig ana. Ngano man pulong mismo sa Ginoo nag-ingon tinunglo ta kung atong pagsalig na sa tao. Way kasiguraduhan kay pwede man ang tao maayo lang nato kay gigamit ta. Ang tao pwede maayo ang ihang pagtratar nato tungod kay naa siya makuha nato apan kung wala na tay hinungdan niya, kung di na ta magamit pwede ta niya itsa puwera. Ingana ang tao. Mao na niingon ang balang kasulatan nga mahimo tang tinunglo kung mosalig ta sa tao, apan mahimo tang bulahan kung ang atong pagsalig na sa Ginoo sa labaw makagagahom kay di siya mausab. Bisag kita gali kapila ta makapasakit sa Ginoo, apan sa panahon nga moduol ta niya wa gid ta niya balibari, wa siya mapuli pagpasaylo nato, siya may nindot sa ligan. Wa ko na ning gibalik-balik igsoon kung na may angay sa ligan ning kalibutan nga dili gyud ta pakyason, nga dili gyud ta biyaan, dili tao kay di na perpekto kundi ang Ginoo igsoon. Never ta madismaya kung atong ibutang ang atong pagsalig sa labaw makagagahom. Ampo amping abante. God bless everyone.